Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-followers no? Ug karon day no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa day no. Akong basahon yun na ay pipila nga nag-comment. Si Marivic Heruela, salamat salamat kay lingaw kayo ko from Kuwait. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Marivic Heruela. Thank you kayo Lord sa pagpaminaw. Thank you kayo no. O kang Mami Bisdak, shout out diha Lods from Saudi no. Amping kanunay og salamat sa mga drama. Lods, thank you kayo. Og salamat kayo no sa pagpaminaw no. Mami Bisdak, salamat kayo amping diha no. O kang Prissy Heber, hi Lord, salamat sa pag-upload. Way sa payan. Salamat kayo no. Prissy Heber, thank you kayo Lord sa pagpaminaw no. O kang Charlene Pakanya, shout out di idol. Charlene Pakanya no, from Kuwait. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Thank you kayo Charlene Pakanya. Salamat kayo. Shout out diha. O kang Marvin Lonsaga, shout out diha idol. Thank you kayo. O karon no, niangata sa part 8 na tanong, Marvin Lonsaga. Salamat kayo no sa pagpaminaw, amping pirmi. O kang James Sabero, makamingaw, mauna nga sige ra kog paminaw sa imong ipang-upload ng mga drama idol. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw idol, James Sabero sa mga drama sa DWHP. Thank you kayo no sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nung sunod aning dramahan no, shout out din yung tanan, amping mapirmi. Ug shout out day ko no kang Silsa Pino ug kang Beverly Pino from Manahawan, Sordility. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug kang Jerry Pino di ay no, naa sa Laguna. Sa akong kuya Jerry Pino amping diha koy sa pagbiyahe no. Salamat kayo sa pagpaminaw. Ug karon no di ta maglangan. Diya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ko ang langit. Hello, magandang umaga. Pero Bimbo, tingali kung saan siya buhaton ni Ma'am Altia ni mo. Oh, kung sa may ipasabot na. Mura magdoon na ipasabot ng isiha. Klaro na kay Jo nga may pagbati na sa Ma'am Altia na ko. Bitaw, Jo. Kaya kung wala siya pagbati na ko, di niya buhaton. Ay, likoy man kay. Likoy. Magseryoso sa tabi, Bimbo. Kung man, mamahawa ta dili. Di lagi, Jo. O yung papahawaon ta ni Ma'am Violeta. Imposible na, Jo. Pananglit lang. Aw, mamawa ta. Kain sa gay, papahuwaon taw niya, di ta mamawa. Pero imposible lagi na, Jo. Imposible gid kay na. So, pakyod kaayo ni sa akong buot, Mike. Pero para na lang sad sa peace of mind ni Althea. O sa safety na lang sad ni Pim, kinahanglan ko nga mo desisyon. Why problema, ma'am? Nag-expect na sa ko ini. Nahibaw kakyod nga supak ni sa akong buot. Okay ra, ma'am. O ayaw lang sa pagpanuko og sangpit ako kung kinahanglanan gid. Salamat sa pagsabot, Mike. Pasensya gi kaayo. Okay ra, ma'am. Wala problema, ma'am. Mag-bank transfer raon niya ako para sa inyong compensation ni Bimbo. Ayaw ra, ma'am. Wala kinahanglan na. Ayaw ko balibari, Mike. Mas dili ko kampante kung wa ko'y ikapabaw ninyo. Mao nga ayaw ko balibari. Ayaw, cute. Ay, salamat! Finally, Mami, ako na gini mong gipili, Ma'am. Thank you! I just hope na tumano ni mo ang imong gisaan nga magtaron ka na sa imong pag-eskwela. Sure, Mami. Way problema. Akong i-prove ni mo nga pwede ragil kang ma-proud na ako. Okay, paabuton ko na. Sure. So, kanusta sila mamahawa, Ma'am? Saman ron? Sa'yo ka pa nagsaba-saba sa mga tao, eh. Salamat din yung tanan, ha? Amping mo din, he. Ay, mingaw na binimong busing. Oh, wow! So, karon na din mamahawa ang mga bisit? Wala naman tingali tayo nalimtan. Adto na ta.
Si Ma'am Violeta, Cho, di lang ta mananghid. Natuog pa tingali. Di na lang nato siya disturbohon. Okay, Cho. Okay. Babay na ninyo, babay na. Babay, amping mo na yun, Jim. Amping taon mo. Mura mo ko kay Lakon. Dahil sa kayo na. Sige, Cho. Ayaw na mo pamalik, ha? Oh, Ma'am, ato lang ma'am. Salamat kayo, ma'am. masakay na ko, ma'am. Tingalig, maigo kasi ra. Mingaon na ka na ko, ma'am. Larga na, Cho. Unsa to? Oh, Ma'am, ato lang ma'am. Salamat kayo, ma'am. masakay na ko, ma'am. Tingalig, maigo kasi ra. Mingaon na ka na ko, ma'am. Larga na, Cho. Unsa to? Gibata tas. Bugat kayo nga akong buo sa ilang pagtiyak. Pero kinahanglan nga mamili ko nila og sa akong anak. Dili mahimong hangtod sa hangtod nga magbaton og kapungot si Althea na. Tungod sa sayop niya pagtuo nga mas tuwa sa laing tao ang akong simpatiya ug gwariya. Labahon ni bisan kinsa pa man. Mas importante ang akong anak. Mas importante ang akong anak. Unsa ikasulti nimo? Wow! Dako, asa ko di ining imong yuta, Cho. Mura-mura naman og yuta sa mga mundragon. Layo ra sad ay napatuyang naman kay. Pero, Kumingking ra. pero tini basta-basta, Cho, uy. Wa pa nilabot sa inyong nasunod ni aning mama. Imo naman to. Ha? Ako naman tong ihatag nimong tanan. Do? Papilis aron klaro gyud. Cho, uy. Wa pa nilabot sa inyong nasunod ni aning mama. Imo naman to. Ha? Ako naman tong ihatag nimong tanan. Do? Papilis aron klaro gyud nga ikaw na tagyad to. Lo, kun mo na, Cho. Yutaan na sa deko. Oo, siyempre. Di na siya ka basta-basta. Dako agos katawa nimo. Seryoso na ko katawaan nimo? Nainom-nom lang kong Althea, Cho, ba? Ah! Sad, pila palang ganit ang kauras nga bibiya dito. Gimingaw din kaniya? Mingawon ko taon. Cho, kung may mingawon man mo, kan na mao siya. Ha! Siya'y mingawon ako. Kuyawa ko nimo gud. Lagi, Cho. Wa naman to mahimutang ron ba? Naghuna-huna naman to og sugod na ko ron. Ilom di. Ilom na. Ato na ni pahimutang atong mga gamit. Oy, time pa, Cho. Time pa. Asa man na to ipahiluna? Kakita ka ng payag sa unahan? Diha lang una ta. Kanang payag? Kanang payag ka? Ngi! Oh, ha? Tanawa. Nibarog na. Wala maghiwi. Pero kung muuwan, Cho, og muhangin, siguradong muhapa nagbalik. Ay kabalaka. Doon na rin mo anhi para mutabang na to tukod ug bahay. Kanang igo-igo lang gud nga kapuy-an. Kita ra bitang duha. Ay pa-deliver ako mga materialis. Basta kay di pa mahuman si manaha, may klaro na tang kapuy-an. Aw, okay, Cho. Mingawon na ka na ako, ma'am. Mingawon na ka na ako, ma'am. Alte, Rosa, palihog og tsara. Pisyet, ikit mawagtang sa una-una ang gisulti atong animal ay. O sabay nakahasol nimo. Wa, mami. Nahinomdom lang ko sa akong assignment. Wa pa din ako masad sa akong teacher. Isend dayo naman nato pangaon. Okay, ma'am. Mingawon na ka na ako, ma'am. Ngawan na nato, Choy. Murag kita ram yung duha nagtikaw-tikaw din eh. May gani, naara sa day, kuryente din no. Ay. Nabaguhan ka, Cho. Hagdon daw kag inom, Cho. Pero tubig ram yung atong madaw-daw din eh. Nag-uol mo ka, Cho, no? Di na ko katuo. Bisan ako lang nagipangandamandaan pero di ra gihapon ko makatuo. Nga mahuman gid ay ang akong pagserbisyo niya. Buwan ko, sakit ba ya? Pero saon taman. Sa laing bahin sad, mas maayo nga nahitabo ni aron nga magkalingkawas ka. Makalingkawas? Pag gusto niya kang Ma'am Althea, sakitan ka lang unya. Cho, di lagi ako yung makagusto niya. Siya yung makagusto na ako. Dili makagusto. Nakagusto na gid siya. Hindi lang siya kaingon. Maong iya lang ipaagi kasuko na ko. Mao nang dili siya kaantos og unhan ako niya pasakit. Dako asa ni mo bilib si mong kaugalingon eh. Seryoso ko, Cho. Way, yaga-yaga. Dudug, Cho. Patay mo uwan ni ron. Basa kita ni. Ato na lang ipahilaw na ang mga habol.
Imo na kong kisame, ug bungbong. Ya, naraman tayo mga kuan diha. Straw nga magamit. Mga itong gamito sa paghigot. Sige na. Trabaho din na nato, mantras o pamuuan. My God, nag-uwan. Okay ra ka sila si Mike ug team mo karon? May tarong ra ka silang kahidaan. Okay lang yun unta sila, God. Okay lang yun unta sila. Mami! Oh, Mom! Althea, kadiyot lang. Mom, kusog kayong uwan, Mami. Maulag eh. Ngano, nahingawa ka? Unsa na hingawa? Na-worry ba ka? Oh, syempre. Tingali unyag bagyo ba? Bigyan na kung wa kay concern nila, bisan kamay. Pero, nahingawa ka man sabi ay. Ha? Unsay buti mo ipasabot, Ma'am? Na-worry ka man kaha nila ni Mike o Bimbo. Kung okay ra ba kaha sila karon nga nag-uwan ra ba? Wag yung kumaguna-una nila, Ma'am. Ang akong concern, mao ang atong gipuy-an. Light materials ra ba yan ni? Kung mo bagyo, ilupad raw niya ni. Mao nga gusto kong magpatukod kag dako og ligon nga bahay. Not necessarily mention, basta kay dako og ligon. Oh, So, wa kay concern sa atong sitwasyon karon, Ma'am? Mas nagunahon na ka atong tawhana kay nato. Althea. Mami, be honest ko no, be? May feelings ka ba atong Mike? Althea. Uy, sa ganang imong gipanulti. Makapaduda manggug ka, Ma'am. Ato na ko to silang giswelduhan. Pero ang imong concern nila labaw pas pamilya. Kapila man ako balik-balikon sa pagpasabot nimo nga pamilya nagyud ang akong treatment ni Mike. Tungod sa kadugay na niyang nag-serve sa atong pamilya. Wa ka pa mataw diha na si Mike. Nganong tagaan magyud nimo og mali siya nga akong concern nila. Okay. Sige. Dili na ko mo argue nimo. Basta kay gusto ko nga magpatukod kag dakong bay dinhi. Maora na, Mami. Bib na kog. Igor na to ang imong gitukot yo. Ako lagi ni. Muram sa bahay sa dato. Bayis na to, good. Simple na tao na. Dako-dako lang. Ato siya napapahuwayo ng mga panday. Ang gitagag snacks. Okay naman na siya. Dako-dako lang ba, no? Ako nagituyo kay in kaso doon ay bisita, doon na sa tayo kapahigdaan. Dadaan Diyos dito, dog! Bisita. Isa mang bisita ha, Cho. Si Ma'am Violeta. Bisagin sa good. Huwag aron ko mag-uwan, para sa gabi bisag magbagyo pa, klaro tang safe. Hinoon, Cho. Oh, sakto sa doy. At least, na nakay makita sa imong tinarbahuan sud sa pila ka tuig. Maog yun. Pwede na gid ka magminyo, Cho. Narabay daghang nakagusto ni Musilong. Wala ka mahibaw. Writer ka ba? Writer nga naman. Himuhimo na sa kag-istorya. Cho, anis. Doon naman ganun may teacher nga, sige pangumusta ni mo. Lagi. Hino mo Dapat yung daghan. Asa man ba? Gusto ka? Ay binuang dihagod. Daan ba ko? Digid ka. Paano ko'y panahon na Bibo? Onyang si Ma'am Violeta. Warag yapon kay panahon. Namuha ka, Cho! Namuha si Tio! Ikaw ha? Gabag naman ka, oy. Anis with that, Cho. Murag may feelings man si Ma'am Violeta ni Mugod. Mura. Uy, gidangat. Dungot. Walay klarong huna-huna ranak nimo. Di lagi, Cho. Tinuon lagi. Di mo na sa kag-istorya. Writer ka ba? Writer na sad. Paminawan ako. Paminawad ko. Kung manguyab ka niya ng panahon na, Cho, sugton jud ka na niya. Ha? Sakto sa ginapagtukod yung bahay, Cho.
O guman niya sa bay, pagpalit og gwapong sakinan. Aron di na sir ka basta-basta kung mamisita kang mabibilita. Ay, sige, imagine di ay, Bimbo. Di mo na imagine, good. May chance lagi ka, Jo. So, ay, good. Ay, katalaw. Bahalag late. Okay na na. Bahalag late na basta kasud lang. Ah. Blessing in disguise sa ding pagpahawa na to sa ilang poder. Kay, di naman kaniya empleyado. Wa naman kasi ang poder. Nga sa ato pa, patas na mo. Pwede na yung ka manguyab niya. Di na ta mangando yan ay, Bimbo. Sus! Nunsa nga, Joy. Imo na ni chance. Doon na ako kay ibuga. Og diin manigi ka ng imong giingon nga akong ikabuga. Ha? Kwarta gyapon ni sa mga Mondragon, Bimbo. Kini nga akong gipalit, kini nga akong yuta. Kanang bay nga akong gipatukod. Kanang akong kwarta sa bangko. Ila ka ng kwarta. Sweldo na nga akong gidawat gikan nila. Sud sa pila ka tuig nga nagserbisyo ko nila. Hangtod na sa atong pagpahawa. Nga gipabawnan ta nila kwarta. Ila ng kwarta. Mao na nga wakoy angay ikapanghambog. Wag yapon ko ikabuga sa pananaw sa mga Mondragon. Oh, Mao nga wakoy katungod nga mangandoy ni Bimbo. Wa. Kasabot ka? Wa. oh. Sige naman. Mas. Nihapdos magkalit ang akong dughan sa gisulti ni Tiyo. Uyos akong Tiyo, eh. Wa taong ko nung siya katungod nga mangandoy ni Ma'am Violeta. Oh, sakitos dugan. Nice, Mommy. Ang akong ganahan nga house ang imong gipatukod. Tingali, naka-realize ka na nga. Ako yung ihatan ni mo nga imong gusto kun. Makaayo lang. Oh. Sultihin pa ko sa pa imong gusto nga mahitabo sa atong bagong bahay. So far, kontento na ko, Mama. Nakakita ko sa plan. O karon, nakakita ko sa progress sa iyang construction. So far, so good. Okay. But just in case may lain ka pang gusto, sultihi ko daan. Ay, husto day, Mama. Unsa man? Gusto ko nga doon ay garden nga similar sa tong garden sa una sa mansion. Sultiidan si Bimbo ana aron makaprepare siya, Mom. Oh, si Bimbo? You mean, atong i-hire pagbalik si Bimbo? Oh. Seryoso ka, Althea? No, Mami. Nasa'yo pa kong sulti, Mom. Excuse me. Naunsan ko. Ganun nagiskot pa ko at tutuhana. Ka-weird na ko, eh. Unsa mahipasapot ato? Ngano nagiskot man siya ni Bimbo? Og namuwa siya dihang nagka-realize siya nga nasayip siya sa kapitok. Oh, na-miss ka niya si Bimbo? Wow, Chu! Nahuman na gid ang atong bahay. Finishing na guwang. Dili aroy. Aw, dali ra magina siya kay simple raman. Wa may dakang arte-arte nga design. Dako-dako lagi siya og ligon. Pero simple gid kay tanawon. Okay, gigina, Chu, eh. Gilang, nindot daw niya na kung ako nang butangan og garden, munindot na yun kayo nagmaayo. Social na niya ang atong bahay kung doon na na'y gardens palibot. Ikaw na ya akong tugyanan, ana. Tudi ay. Mato ko sa lugma. Magkita mi sa akong classmate pag high school. Saman ko yuga.
Pwede sa to. Tao na sa kung wa makabalik sa lungsod, ha? O sige. Buntag tamad to. Kuyawa, no? Kung wa maglinog, wa matukuri og fast food ang atong lugar. Ubay bitong bago mga gitukod din human sa linog, no? Ngayon sa man, mukuyog ka sa commuting? O masuroy ra ka? Masuroy lang ko sa eskwelahan, Choy. Hapit mo ko na mahuman mo ay ako nabasahan sa mong GC. Murag next school year, balik na may kuan, face-to-face classes. Aw, pas-pas yun ang trabaho, ana, kay mga panira naman to mga business partners ni Ma'am Violi. O na nga, pas-pas Bitaw. kayo. Bita, Jo. Oh, Oh, ang ako na yung kasabot. sige, Jo. Mubuwag na ko ni mo, ha? Mag-chat tayo rin taon niya. Ano sa mga eskwelahan, eh? Takas kayong mga building. Nasyudad naman yung pumaha. Duda. Oy. Bimbo! Kam na, bay. Lance. Nakik out ang day mo sa mga bunrago, no? Ah, Wa na di kay chance maka-enroll unya diha kung mahuman na na. ha? Uy, nganong waman, bay? Estudyante mo ko diha. Nganong di mo ko maka-enroll kung mahuman na na. Maka-afford pa rin ka. Karon estudyante ka kay gibaran namang daan ni Tita Violeta ang imong tuition. Nagtuod di ka sa sunod. Iagyapon ang sponsoran, ha? Kung makatita ka ni Ma'am Violeta, bay, no? Mura sa mo close na. Oh, Makatawa, ka. ha! Huwag ka tingog. Huwag ka katingog, bay. Siradong bukog. Sige! Tatawa lang. Makurat daw niya ka one of these days. Magkakita ka na kami na ni Altea, ha? Ah, FYI, uha namin ni Noemi. Buwag nami. So free na kung manguyab ni Altea. Ug dili ka na makakontrabida pa. Iwa na ka silang poder. oo niya. Sa may problema na. Og, FYI sa DI, Lance, bay. Makurat sa unya ka, one of these days, makakita ka na lang unya namo ni Noemi nga kami na. Unsa? Sigahan si mong matay. Siya ka, unsa? Ikaw? Lingion ni Noemi? Ha? Lingion ka sa anak sa mayor? Ha? Ay. Tanawa lang nga, bay. Magkakita na ka. Ilasa gudi mo. Di man ganit tingali ka makasudbi sa gate na lang sa bahay sa mayor? Aw, tanawa lang yan na to, bay. Ipaw, ano bitaw unya na nimo? Ayaw ba yung pabungbu ang panguyab ni Noemi, ha? Ayaw ba yun? Okay ra, girls. Okay ra. May kaso. Sige. Tanaw lang yan na to, ha? Excuse na ninyo tanan, ha? Talawan! Talawan niya? Talawan na ba yun? Dalipay ko kayo ako paakas ako, amigo. Barato ra kaya yung baligya sa iyang galingan. Namigo gid kayo ang presyo. Doon na rin ang taon tayo negosyo, Bimbo. Bimbo? Jo, Nakadungog ka sa kong gisulti? nakadungog naman, Jo. Sigurado ka? Oh, imong gipalit ang galingan sa mga amigo. Oh. Kipat-kipat manggurang mata ni mo. Abi ako, wag ka maminaw. Ura mong kagalo tao, God. Wag kay tingog-tingog diha sukad ganina. Kita mo ming Lance, Jo. Nyag nagkita mo. May nahita ba?
Usa gudi ay. Kawara ba gid na ako'y kalibutan? Ngahapit ka makakitag sino bagay? Kuanggol gintahan na, Chok. Di ko ilagyuhan ko, bisan t-shirt yun akong gisulong. Mao to, ako sa siyang gitukmod. Manuyo man day, akong giingnan nga, manguyab kong Noemi. Noemi? Ang anak sa mayor? Oh, Aw natural masuko in taon Bimbo. Kay uyab man na sila. Bisan kinsa naman tingali sa iyang lugar, masuko gyud. ingon na siyang buwag na sila. O, manguyab na kuno siya ni Altia. Maumingon ka nga, manguyab ka sa anak sa mayor. Oh, Bangag sa ilong nimo Bimbo. ha? Bukod sa ilo. May pagbati pa siya sa anak sa mayor. Bisan nagbuwag na sila, mao nga nasuko siya nimo. Samtaong ko Ako mo kung giatbangan ang iyang panghambugod. Ingon mo siyang makurat na lang unya ko nga sila na ni Altia. Mao to. Ako na sa siyang gibaslan. Bimbo, kuwang pagi ka sa seminar dong. Seminaron ti ka. Huh? Ha? Sa sunod, likay na lang gid atong lunch. Ay bawang naging kastara sa adto. Likay na lang. Siya may niduol ko, Chok. Sa sunod gani, bisan siya pa'y muduol nimo, likay na lang yun. Ah, ito siyang hadlo ko niya. Bahala na. Ang importante nga, makalikay kas gumot. Mo gid isud sa ibong hunahuna. Timan igid na. Ah, Chok. Ano saan ta mo palit og sakyanan? Mamalit ang ta, Chok. Magtunga na ta. Kana lang mong di lamhan nun. Dili ka mudayon og palit og motor. Sumayo ng sakyanan lang, gid, Chok. Sulod si Mana, maato ta sa syudad. Yes! ah, Chok, kita ka? Sila si Ma'am Violeta o Altia. Si Altia nag-drive. O bitaw. Nagkataon na drive si Ma'am Altia? Lugawa, Chok, no? Nagkadungan ni tag-ura sa pagsimba nila. Pero, huwag kita makita sud sa simbahan. Oh, Mm. tara na Bimbo. Madon sa merkado. Mangumpra na ta. Anira ko sa sakyanan maghuwat, ma'am, ha? Dili ko mo kuyog ninyo mangumpra. Okay ra. Kamera ni Rosa. Tana, Rosa. Madugay pa kito sila. Maminaw na lang kong music. Wala mo tingali kay nalimtan paliton. Ato na ta. Gibalhin na rabang terminal sa mga tricycle. Kada sa Picas Block. Ah, kuray bit-bit sa tanan, Chok, be. Ayora. Ako lang ini. Lain mo sa kayong watay bitbiton. Ganan, kung kandaghan yun ang pamaliton sa dito bata nila ni Ma'am Violeta, Chok, no? Nabaguan na ka nga, ingon-inin lang kagamay ang imong bitbiton. Mau tingali. Kinsa na kayo tig-alsa sa ilang mga kinumpara, Chok, no? Aw. Daghan na ba silang mga tao? Ay! Oh. Ma'am Violi? Uy, kamo man di ay ni Mike. Bimbo. Sorry gid kayo, mama. Wag ko magtanaw. Pasensya gid kayo, ma'am. Ay, okay ra, uy. Why problema. Nakalitan na sad ko. Sakit ang akong pagbangga, ma'am. Ay, wa ra, uy. Nagkuratan na gid ko kaniya. Kumusta naman mo? Nangumpra sa di ay mo? Oo. Para konsumo na mo doon, ma'am. Kumusta naman mo? Okay ra mo? Okay lang gid mi, ma'am. Medyo mingaw lang kay kami ramang duha. Kamu ra gid di ay duha? Waday mo'y mga silingan? Doon naman, ma'am. Pero layo-layo sa... Ma'am, nihugo lagi ko. Lagi. Pero okay ra. Usa man mo duha, wala mo'y problema? Kung doon na gani, pahibaw alam ko. Okay ra mi, ma'am, ay. Doon na day galingan si Tiyo. Bago ra niya napalit. Mao ba? Galingan sa humay? Humay og mais, ma'am. Oh, kun mauna. Ato na may magpagaling sa inyo. Asa man dapit ang inyong galingan?
Lagro na. Taghuy-taghuy akong uyuan samdang nagkuri-kuri. Kanta na kita eh. Iyay. Klaro na. Malipay ang siya nga nakita sila ni Ma'am Violeta ganina. Bisan wa pa siya gisulti. Action speaks louder than words. Happy lagi kaayo taron, ma'am. Ay, kalit naman kagduol. Uy, kuyawan naman tanimo. Happy lagi. Oh, ngano di ay? Ang say problema? Wa lang. Rare man gud kaayo nga magingon anak ka. Well, so far, wa naman ko ma-stress nimo. Og regarding sa negosyo, maayo raman sa bagdagan. Hapit na makumpleto ang rehabilitation sa eskwelahan. So far, so good. Okay. Ay, tita! Ay, Althea! Ano na aman na siya? Wa mo magsabot? Wa, uy. Wa naman ko kumutagad anak niya. So, why is he here? Ako siya nga tubangon, mama. Okay. Wow! Nagpatukod sila bagong bahay. Ano sa'yo mo gani? Hi! Naamday may bagong bahay nga ipatukod. Nice kayong design. Sayang nga dinhin ninyo ipatukod sa bukid. Dito na to sa lungsod. Wa ka mo tubag sa akong pangutana. Unsay imong gianhi? Siyempre, para mo bisita nimo. Di ba ko pwede mo bisita sa akong amiga? Amiga? Ako, imong amiga? Oh. Sa una tingali, di consider ti ka nga friend. But not anymore. Hey. Kibaw ko tungod din sa akong ex. Well, for your information, she's now my ex. O pwede na nimo i-verify. O nga ako man ko na ng buhaton? Di naman ko interested nimo. Oh. Akong usbon ha. Dili ti ka friend. Ug wa ko'y plano nga makig-friend pa nimo. So dili ka welcome din hi. Pwede na ka mulakaw. Althea. Miss Mondragon. Wa kay right na mo drop sa akong name. Oh. Hoy, kamo ba? Kung naaga ni mo, ani, ayaw ninyo pa dirit sa wagsod, ha? Pangutan, una, kung may appointment ba? Animal. Sukad ka rin pa kung may insultog yun ini. Wa man kani magkahimo na ako ini si Noeming anak pa to sa mayor. Siya pa? Ha? Pantay ka lang nako, Althea Mondragon. Di ko gini makalimtan ang imong gibuhat nako karon. Bantay ka lang. Timanan ko ning adlaw, Althea Mondragon. Nagtuo siya nga nahangol ko niya. Nagtuo siya nga gwapo na gid kaayo siya. Nisirit man lagi itong kadagan. Aw, galagot man to. Galagot? Ngano man? Ako man siyang gi-insulto, mama. Oh, Mayong ba? pagpaminaw sa Lex So? Pinoy. Seryoso ka nga dili na gid making friend niya? Unsa man di ay, mama? Good. Pero careful ha. Dili ka angay mo kumpiyansa. Tingali usay masusa utok atong tawhana. Kung ako malimot, niingon si Bimbo nga maldito kuno tong tawhana. Well, kung maldito siya, maldita sabi ako, mami. Dili ba ko mahadlok bisan kinsa pa. Mas nakaila ka na ako, mama. Oh, pero dili lang gid mo kumpiyansa. Speaking about kumpiyansa, mama. Ingnan ko ng mga tao ni mo. Nga ipasira yun na kanunay ang gate sa farm. Murag, useless man ang gate kay kanunay ramang abli. Wa pa gyud magbantay. Mao nga bisan kinsa na lang musud mo gawas diha. Sakto ka.
Kinahanglan na tuod nga stricto na ta sa security. Dong, ari na good mo? Kupuhay ni Choy. Murag lahi naman akong pamati, Cho. Murag dato-dato naman ta sa akong paminaw. Ipabili lang ginang imurang paminaw, ha? Kay layo ra gina sa tinuod itandi sa mga dato. Pero mupadong gid niya ta diha, Cho. Nakatikang naman tas udang ang-ang. Papa, oy. Nakatikang lagi ito, Cho. Papa lagi. Kay kwarta pa man ni sa mga mundragon nga atong gigamit. Unya na ta mo ingon nga nakatikang na ta kung mo kita na unya ang galingan. Aw, mao ba, Cho? Anak din na. Sige, sige na lang, eh. Di na ako mulalis. Ang importante nga, doon na tayo sakyanan. Ay, mingaway. Murag ni samot mong kamingaw nga. Nahuman na gid ni among bahay ni Tiyo. O tagsa na may kwarto. Unya, wag kilaing tao. Ang kantaon ako, pero katias ang way maminaw, eh. Mayam tos mansyon sa una, kay naman mga katabang, ang mga fans at kayo na ko. Ug, punan pas baldita nga altiya nga, magsigig pangasaba. Ha? Makurat na lang unya na kami na ni Altia. Oh, sila na ka ni Altiya. Ay, hasula. Ako pa'y gauna. Mga animal tong kasabot ta. Nagtuop akong nalita kay ko. Ako pa manong usa. Oh. Uy, si Altia. Oh, siya ang usa. Mapaingon siya sa convenience store. Adoon ako. Doon tagis pamati nga mag-drive ka sa kaugalingon mong car. Oh, amo na yung duha ni Tiyo, Mike. Uy, si Altia ang nisod sa convenience store. Oh, uy, si Lance, nisunod sad. Oh, sila ginagiday kang duha. Musod na sa kubi. Di lang ko pakita nila. Ako lang klaruhon kung sila na ba? Dili pa din mo dawat og garden, he? Sorry kay ma'am. Kari yun mi din ni cash rag yun. Hala, uy. Kabihain pa ko din ninyo. Pero na may ATM din, he. Saan bang ma'am? May ATM. My God! Huwag din mo mag-provide din, he? Abi mo na akong convenience store ni. So inconvenient man lagi. Ako rin mo bayad sa pinalit, miss. Oh. Para di na ka mahasulog withdraw. Ako rin mo bayad. No thanks. I don't accept offers from strangers. Come on, Althea. Pwede ba, wag tangan na guna imong pagpangluod na ako? What? Ako nang luod ni mo? Kisa di ka? Unsa di ka? Magsurya na ko ta. How dare you? Buhi iko! Buhi! Aray! Animal ka! Aray! Animal ka! Aray! Bayot mo ka, Lance! Patol mo kang babay? Miss, mubalik na ko. Mag-withdraw pa ko. Okay! Aray! May utang ka na ako, Bimbo. Aw, panahinglan lang niya ako. Malingin ko! Uy. Tingalig sundan niya sa Altia. Musunod sa gubi. Mo ko na ito yung hinahitabo, Cho. Nauwaw tingali si Lance nga wasyang kuna ni Altia nga kaila sila. Mo to, iyang gilab ni.
Una. Unya, maldita ba ito sa Altia? Nakadawat, igtamparo si Lance. Mo tayo akong naabtan nga, iyang gisagpa si Lance. Ang mao to, niduol ni Kutso, kay bawa na ko unsay buhato ni Lance. Mao nga, ako lang giunhan. Sa ato pa, tamparos og sukmak di ay nadawat ni Lance karong adlaw. Mao gid, Tso. Ay kumpiyansa ha. Maldito makatong tawhana, tingali ba yung traidoran ka to? Aw, oo to magamping sa ko. Si Altia lang akong gikabalakan. Imposible nga wato'y buhaton si Lance. Sige lang, ako pahibawon si Ma'am Violi bahin ini. O, Tso, tingalig masuko na sad nako si Altia. Bahala na, importante nga maalerto si Ma'am Violi. Oh, hinoon. Ang way problema kung masuko si Altia nako. Di na ba siya kabangasaba nako kay wanam ta sila. Ask a girl what you wanted to be. She said, baby, can't you see? Uy, sakyan na ni Ma'am Violeta. Lo, nganong naabot na sila din, si Althea? So, mauni ilang place? In fairness ha, quite impressive. Og murag bag-o ang bay, though ordinary looking pero carry lang gyud tungod sa mga plans. Ma'am, nalagi ka? Bayutan ni mo eh. Oh? Mura ba kag babay? Sumbong man dayon kang mami? Mo din na iganhin mo, ma'am. Nga naman. O sabay mong pagtuo? Gimingaw ko ni mo? Oo. Kinsagot taon ka. Ang imong ex-bodyguard nga kanunay nimong tripan. Kasabaan og dapatan. Oh. Nganig, na-miss na nimo. Maong nianhigit ka. Nianhi ko para sultihan ka. Nga ayaw pang hilabot na ko. Huwag ko mahilabot nimo, ma'am. Concern naman ko. Pwes wa ko makinahanglan sa imong concern, Bimbo. O sultihi itong imong otrong hilabtanon nga uyuan, ha? Nga dili magsamok-samok ni Mami. Kamong duha. Ayaw mo panghilabot na mo. Wa mo'y labot na mo. O wa na mo'y obligasyon na mo kay gipapahawa na mo. Timan ito, ha? Okay, ma'am. Amping. Wait. Sakto ba ito kong gilikuan? Bullshit, oy. Murag di naman mo akong giagian ganina. Ganun wa na may mga bay. Ganina na naman itong mga gagmay nga mga bay. Oh. Bullshit. Kinsa man ang mga riders na may ano. Kinsa man na sila. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkaton ang langit. Palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.